ihahandog ng So guys, ang kubkub ni Og lubngan sa among iro nga pinangga. Si Hanibe naligsan gabi Load laman kadto guys. Wala mo sakay na ho sa motor. Matog merkado, ano mga tog merkado, ni kabuntag sa jo. Stilan. Kuan sila pundo. Operasyon kubkub. Hindi na mo atas ng dariyo dyan. Ikaw ito kubkub. Tas. Kaya sa ang nagpala si Ramil J. Man mga kasabwat sa mga vlog man silang mga kabataan diri sa mga silingan. So always on the go ni sila basta si Junjun's TV mo ko anila. Di ba? Di ba guys? Yes sir. Man mga new artist. So sila na pod og na pod ni sila mga unit, sila na pod atong tabangan nga mag-vlog na pod sila. Hi vlog, welcome to me guys. Oh yes, Christian, Ramel J, Adrian, Daniela. So magkuan mi guys, mag kanang naay challenge me unja. Manganta mi unja bad romance challenge. Walang tatawa. Pero masang ipahilonag ang ero kay ning burot na rabato lo ja ka sa kuan. Ito dyan, bumutok. Nabumutok sinuro. Wala ni nga tos tindahan ganin ang buntag sa jo. Hangat hak. Yan na guys, nabuho na. Gani ka dito? Gani ka dito? Ano ito? Ano ba? Ha? Ano ba? Hangat? Hangat?
So guys, natay audience guys, oh. Pwede saya. Dana na ana. Christian si Adrian og si Daniela is our audience. Sila ang mga crying lady o crying boy on the manghilak anig lubong ni Hanibi. Hangat lang. Hangat, Daniela. So guys, lam-lam na. So that's enough after how asa koan. Ikaw ba, manapil ka? Juta. Finalize na siya. Hangat? Nawa na si Daniela. Hangat. Day, pangajiin na to sa nibi. Kuan ragod usaka koan usaka. Kuan ra nga pangaji. Lugi. Gawin. Suway na day. So this is it guys. Muna na final nga koan. Amo nang i kuan si Hanibi. Di si Hanibi dari guys. Arsa-arsa na Hanibi. Da si mother makiramay ni Hanibi. Kuha ako. Nilaan naman ta. Nasama na dapit sa inyo ko. Ito, sana. Samad na oras. Mapalakas na masil mo, Klog. Buwak tayo, buwak. Pagkuha ng buwak. Nabigyan mo ng tiil. Bye-bye. Sige. Kosak pala. Pilihan ni tatlog. Teka, teka. Ay, tatlog.
Sleep well. Yeah. Bye-bye, baby. Thank you for your companion. Yeah. Tigas dulu. Namugno de po ning mga mananap ug mamatay na no. Nana sa nibi sila na may iro mabuotan. Bye-bye, Hanepi. Bye-bye.